back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Pag binutan dyan, una, mimutuon mo. Kinahanglang mag-agiuna ka og mga pagsuway. Una na mo may bawaan kung tinutanay na bagyog kang nabuutan. Pero, Ayaw na! Nuno na. Ano pagdaghan o istorya diha. Basta, butay ka na mo sa napit nga makapabuutan mo. Uy! Murag dunay ba nga nagsulot na mo? Pakusgan ko pa ang pagpanagan. Oh, come on! sundi gyud niyo ha. Kung asa sila paingon. Kailabi siguro. Nadas tindon lang sakay. Murag nakabantay sila, boss. Juan, nagpakusog sila sa pagpanagan. Ayun palipat. Ratos na masundan. Kusog na kayo ang ilang pagpanagan, boss. Pag-uski pa, Magsimo. Ang sarang-sarang ibong gipangyaw-yaw diha, Jer. Ang imong mga anak, wa na'y respeto nako. Ang sarang masada imong gikasukad, oy. Igo ra kong nangutanan ni Mirasol kung anong iyang gipagamit ang iyang sakyanan ni Lucio. Gito ba ko nga, dili ko angay mga problema. Ay, gano ba siyang magbuot man ka nga dili man to imong sakyanan? Kang mirasol man to. Otro man sab katay. Oh, titatay. Tintay maga. Pagtarong Otro na. sa ka. Pulos ng gimo nga yabag din eh. Kami na inoy na yabag. Ikaw, pagpalit lang ibo. Aron pagsigig, kasuko. Magsigil lang kasuko sa imong mga anak. Ay, mo nang dili ka tahoron. Kaya wa man kaslugar sa imong pagsuko-suko. Masukog yung ko tintay. Ha? Kay, nahibaw ba ka? Kung unsay nahitabo ni Dindo karon? Oh, tadawa ra. Tadawa. Nganong misimang man ka sa tong storya? Nganong kalit man kaghisgot ni Dindo na ibog na kang Dindodo? Awa. Ha? Paminaw ha? Unsay hitabo Dindo ha? Minaw ha? Unsa man? Si Dindo, gikidnap! Gikidnap? Oh! Ug ang gidudahan nga may kalabutan sa iyang pagkahanaw karon. Usana, mao si Lucio. Uy, ang nagduda man sa kuno silang Lucio, be. Tungod kay katahapan kay glihok kadtong tawhana. Sukad pa sa sinugdan, ha? Questionable kay itong mga dagway. Pastilan. Maura giday na basihan ni mo, Jerry. Ang dagway ra day mo questionable. Ikaw, Ako? questionable man kag dagway. Oh, Ako tintay. Wa gyud ko'y pagsalig ni Lucio sukad pa sa sinugdan. Mimbro ba na sila sa mga dagko kayong sindikato din sa ato? Ha? Mismo si Hippie. Misulti. Nga naay record ka ng mga tawhana. Kauban atong Toribio nga namatay na. time para good. Kanus amang kuno nawa si Dindo. Ay sukad palagi kahapon. O gidudahan karon sa kapulisan nga dunay dakong sindikato nga nagpaluyo sa pagkawa karon ni Dindo. Wa man lagi na gibalita lagi. Wa pa na mapagya karon tungod kay sensitibo kay ng isyu ha. Sensitibo kayo. Gusto sa kapulisan nga masiguro ang kalwasan ni Dindo kung asa nila dagda karon. Di ko mo tuo eh. Di ko mo tuong may kalabutan si Lucio na itabua. Di mo yung nangugat na kumay, di mo gihapon ka mo to. Di, pasabta ko. Naara ninyo kung unsay inyong huna-huna. Basta kay ako. Igo ra ko na nagana kay delikado og maamong ta. Ilabi na. Nga gipahuwaman-huwaman ni Mirasol ay ang kotse. Minaw ka, ha? Gipahuwaman-huwaman. Human. Sa tao nga, questionable mga lihok. Sa naman taong ka. Mawin na niya. Wa naman ka magkadimao eh. Naam na, gipahuwaman-huwaman. Ay, may bawaan naman gid unya na ba? Unya ra ko mo tuon ni mo, Jerkon, mahibaw-an na gyud nga apil si Lucio sa nahitabo ni Dindo. Abe ni mo tintay. Wagay dautan kon maniguro ta. Kaysa nang musalig ni tagtao nga wa pa kita masuhito
kung unsa silang klase sa pagkatao. Abel ni mo, Budiday. Gusto ko nga makikstorya pagbalik nila ni Mirasol. Ay, nga naman agapito. Maulagi. Tungod kay dako ang akong katahap ba. Nagkatong litrato nga atong nakita sa ilang bongbong, maukad to si Christian, ang anak ni Manoy Donato. Oh, Nya. sayo na ni mo. Sayo na ni mo. Awawawawawatay ka siguruan sa itong mga bana-bana agapito. Maulagi. Oh. Gusto lang to nga ako sang may istorya. Kay daghan kog mga pangutanan niya, bahin siyang bana. Aw kang pananglit si Arturo, magyud ang atong pag-umangkaon. Maway biligya po ng atong pagpaningkamaw tungod kay patay naman siya. Ay, deep size. Ay, ang iyang igsoon. Napaminna mo lagi. Basin masubay pa nato ba kung nain na siya karon. Basin og dako pa siyang buhi. Bisan og ang usalan nila Budiday. Malipay na tanga makakita nila, di ba? Kining. Abin ni mo agapito. Dako gyud akong pagmahay ni Manoy Donato. Dili unta mingon ini ang sitwasyon karon kun walang unta siya magpabadlong siyang mga bisyo kani adtaw. Maulagay. Tinood na Budiday. Pero abin ni mo God, no? Sa dihang nagkasakit si Manoy Donato, nangayo gyud siya og pasaylo na tuntanan. Og nagbasol gyud siya sa iyang mga nahimungsa. Og maoy iyang panugon nako nga makuha nato pagbalik ang iyang mga anak. Unoy. Maulagay. Kaila ka unoy? Kasi nanonoy tabar. Hay. Ato lang ni agi katawa-katawa. Nagbasol magud siya pero uwahin ng tanan ay tungod kay wala niya kitang iyang mga anak. Og wasa ta mahibaw unsa nang ilang mga kahimtang karon. Maulagay. Lagay. Maluoy lang ang Ginoo. Itugot lang untan niya nga makita pa nato sila sa katapusang higayon. Unsa naman yung napita? Lucio. Maluoy ka. Ba't pare ko tabon sa ko mga mata? Sige na. Gusto kang makikita ugwa? Lisod kang tubag, no? Piyong. O sa'yo mo nakita? Adi yung mo tubay. Di ba ba? Kung gusto kang makikita, hala, tanaw! Kung asa na ka. Ni atas kalasangan? Kita na ka. Pero ni Piyong gawa kayo nakita, di ba? Gusto ka? Naata sa tunga sa kalasangan. Uy, asa na yung napita? Naanata sa pinakalayong dapit sa kalibutan. Gaway si Bisan Unsa o ni Bisan Unsa nga nakatultol kung unsa kini napita. Siyo. Anong imo nagihimo na ko? Ah, Unsa may atraso nga akong nahimo diyan imo, ha? wa kay ataso na ko nindo. Permi na kong ibalik-balik nimo nga magbinutan na ka. Pero gahi yapon kay kagnaong, come on. Wa ko'y dautang nahimo. Gusto na sa pagpakaroon ingnon. Naibaw ko sa tanan nimong binuhatan. Kay gisultihan ako Arturo Sentome kung unsay imong gipanghimo. Nga bisan sa kaugalingon nimong amahan, imong gipapatay. Gipatay. Wa ko'y gipatay. Ug dili na ko siya amahan. Usa di amahan? Ha? Dindo? Oh, come on! Dili na ko siya amahan. Ila kong gitunto. Kumo kay ila kong sinagop. Wa sila maghuna-una na ko. Nga ila kong bahinan sa ilang katigayunan. Maur ba ka na imong... Ha? Mabaw nga rason? Aron mo kutlo ko kinabuhi. Dili na ko sa ang tanan. Sila ang basolon sa mga panghitabo. Pagbago na din do. Ug mao na ni ang higayon. Aron bayran ug hinulsula na nimong imong mga sa. Kadiyot lang, Lucio. Kung biyahe din
Nga, gihigtan pa nimo nga akong mga kamot og tiil. Maningkamot ka din nga mabuhi. Ha? Ningkamot ka. Utang buot, Lucio. Utang buot. Ako isaan nimo nga magbag-on gyud ko sa akong kinabuhi. Ayaw taw ko pasag di dinhi nga. Nga ingon ining akong kahimtang. Unsa man ako nga mabuhi ko nga ingon ini. So man ako, maluoy taon ka. Pi! Di mo tubay eh. Paningkamot ay. So, Lucio, maluoy taon ka, Sio! Ayaw taw ko guys, Sio! Promise! Magbago na ko! Isaad ako na nimo! Paningkamot! Kapag kabadbad ka sa imong kaugalingon. O kamong! Patay ko ini. Ibiyaan niyo ko stunto. Saan umana ako iniron? Maglisod ko paglihok. Gikan niya po niya ako mga kamot og tiil. Animal, saan man ako ini? Mamatay na ko ini. Tabangin daw ko ninyo, mga langit! Sorry kay boss, gibuhat na nako ang tanan pero kalit lang nga nawa ang kutsi tungod sa kakusog nilang mupadagan. Buisit! Palpa ka, Maksimo! Pero boss, pwede na natog at ngan din kay sigurado ko nga aniraga po tumubalik din ang ilang gisakyan. Wa juga nada, Maksimo. Wa ka maglahula. Nga pwede sila mo agi sa pikas. Tulo ka agianan ang posible ng agian nga di na to sa barakpan. Magatang lang ang uban dito spikas, boss. Hinom! Uplo kang pagkatao. Patakal kang yawi sa baba na. Sorry boss. Ay, pagtiyog! Pagtiyog, Maksimo. Kay wa ko makayon sa iyong trabaho, ha? Kitang talan ini, maingaw ta kung dulay da utang may tabo ni Dindo. Mungkin hang malingkamo ta nga maluwas na to siya. Kasabot mo! Oh, boss. Pagkinaw bayo, ha? Kay mo niya tumaton. Di na ba mahuway hangtong nga di na to maluwas si Dindo. Good job, Lucio. Nalipay kay ko nga gisunod mo ang tanan akong gitugon. Bangag sa ilong. O kamon. Pero, kabantay ka? Ha? Kusog kayo ang kulba sa kong dughan. Karong tur. Anong gikulbaan man ka? Bangag sa ilong. Basin unya o kung sa may tabo ni Dindo. Simba kong madisgrasya siya. Ay, ayaw na siya kabalaki lagi. Ay, kabalaka, anak. Di lagi to siya maunsa. Maluya ra to siya, pero di to siya mamatay. Bangag sa ilong. Wa ba yata kay Bautor? Daghan kayong mga bangis nga mananap din eh. Suwito ko yung reputasyon. Relax lang. Mabugat naman. Mabutan rin lagi na Dindo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Pero kinahanglan nga ato siyang balikon, Tor, para mamonitor na to kung unsa na iyang kahimtang. Patutao rin una. Pabuto na to nga mupadong ng musaw pangadlaw. May mo balik ko na to siya. Paskang! Na nasa paska. Paskang ay. Paskang binuangay ni kalaki, ha? Ay, bisag badlungon tuod kay Dindo. Pero batiun ka puntag kaluoy niya. Natural na nga maluoy ta. Kaya nagunahuna man tas maayo. Nakita na ko sa iyang mga mata, Tor. Namurag ka na, nagbasol na siya. Ilabi na sa iyang gibuhat sa iyang amahan. Nakadungo ka atong iyang katarungan? Di ba mabawra kayo, ha? Kay kuno sinagupra kuno siya bangag sa ilong. Ay, watib. Ay, Watib na siya, watib. Bitaw. Nakalitan ko atong iyang katarungan, Tor. Sama ra nga iyang giangkon gyud nga siya'y nagpapatay sa iyang ginikanan. Dautan lagi kay siyang pagkatao, bangag sa ilong. Sagol panluod ang iya, Tor. Kay lagi ko no, naibawaan niya nga dili sa bahinan sa mga katigayunan. Umo na isinultihan sa mga hakogsyo. Nga hasta himuon ko, nalibog na ko siya kusulti. Paminaw ragod. On minaw ko, oy. Nga hasta hinuon ko ba naangin sa iyang kabuang. Mo nang delikado kinatuhan na. Sagdi lang, Tor. Sagdi lang. Ang importante ining atong misyon karon. Na mausab yun siya. Gusto ko siya. Nga mo surrender gud siya mismo sa kapulisan. Ug ang kuno niya ang tanan niyang mga aron bayran niya sa bilangguan ang linuog niyang mga binuhatan. Bangag sa ilong. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!